Mukabat sa kapin 1,400 ka mga pasahero ang natanggong sa mga pantalan sa Cebu human gidid-an sa Philippine Coast Guard ang pagbiyahe sa 13 ka mga barko human giisa ang storm signal number 1 sa Northern Cebu kagabi. Ang mga gidid-an nga mobiyahe mo ang MV Filipinas ug Filipinas Dumaguete sa Cocalyong Shipping Lines, Light Ferry 8 sa Light Shipping Lines, MV Beautiful Stars sa Roble Shipping Lines, Fiji 2, Ocean Jet 88 sa Tugo Fastcraft ug MV Glora G1. Kasagaran sa mga barko nga gidid-an sa pagbiyahe mo ang mga kadtong paingon sa Maasin Southern Leyte, Ormoc City ug Leyte. Matod sa pag-asa nga kaganinang alas 11 sa buntag, naglandfall na si Bagyong Nona sa isla sa Northern o sa Batag Island sa Northern Samar. Nasigpatan ang sentro sa Bagyo nga anaa sa 85 kilometers east sa Katarman, Northern Samar. Nagdala ang bagyo og hanging may gikusgon nga 150 kilometers per hour ug ang paghuros niini moabot sa 185 kph. Kaganinang alas 11 sa buntag giisa ang signal number 3 sa Catanduanes, Camarines Sur, Albay, Sorsogon ug Masbate, lakip ang Ticao ug Burias Islands, Northern Samar, Eastern Samar, Samar ug Biliran. Samtang gipaubos sa signal number 2 ang Camarines Norte, Marinduque, Romblon, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, Batangas, Laguna, Southern Quezon ug Leyte. Ug gipaubos sa signal number 1 ang Metro Manila, Bataan, Bulacan, Lubang Island, Coron, Cavite, Rizal, rest of Quezon, apilang Polillo Island, Southern Leyte, Northern Cebu, lakip ang Bantayan ug Camotes Islands, Aklan, Capiz, Northern Negros Occidental, Northern Iloilo, Dinagat Province ug Siargao Island. Matod sa pag-asa nga ang Bagyong Nona gikatakdang mag-second landfall sa Sorsogon karong gabii ug maagi sa Albay ug Burias Island.